Sa barangay nagsugod ang direksyon. Kung tarong ang kapitan, tarong ang komunidad. Ang leader dinihari, ang leader alagad sa katawan. Kapitan sa barangay, bugat ang korona. Tanang problema sa katawan na asa imong nga baga. Sigalot sa silingan, kalamidad, kagutom. Ikaw unang tawagon kung kalisod na gyud kaayo karon. Meeting sa buntag, tawag sa gabi. Desisyon usara, epekto daghan kaayo diri. Dilitanan mo yun, daghan mo saway. Pero ang leader tinuod, dili gud mo'y kasa responsibilidad. Bye! Dili man perpekto ang kapitan, pero ang kasing-kasing dapat limpyo sa mata sa Ginoo. Klaro kaayo ang leader nga matarong ug mapainup sa non gyud mo. Mga barangay kapitan, ayaw pagundang ang inyong serbisyo, dili sayang. Bisan dagan ng problema sa katahan, ang Ginoo mao'y kusog ug saligan. Mga barangay kapitan, padayon lang. Bisan bugat ang desisyon, matagadlaw kung hustisya ug gugmaan. Giuna ang barangay, mahimong malinaw ug lig-on. Ilik, proyekto, seguridad sa lugar. Usa ka sayo, pra isyu na dayong kalat. Dagang mata nagtanaw kanimo permi. Busa integridad kinahanglan, ligon gyud diri. Gingon sa kasulatan ng leader nga alagad, maoy pinakadako sa tanan. Dili gahom, dili posisyon ng sugdanan, kun dili kasing-kasing nga andam mo alagad sa katawan. Mga barangay kapitan, ayaw kalimti ang iyong buhat, bililhon kaayo. Bisan dilitanan makasabot, ang langit nagtanaw sa inyong integridad. Mga barangay kay kapitan, salig lang sa liderato nga limpyo ug tinuod. Ang barangay ay molambo ug malipay kung ang kapitan gigiya sa Ginoo. Para sa tanang barangay kapitan, salamat sa inyong pag-alagad sa katawan. Ang Ginoo maggiya kaninyo kaliit.